Mukabat sa 9,900 ka mga public utility jeepney kon PUJ driver sa Tibok Davao Region ang laumang maayudahan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Sumala sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ang ihap sa mga driver mao ilang giduso ngadto sa DSWD aron mahatagan og ayuda ubos sa programa nga assistance to individuals in crisis situation kun AX. There are denominations under LTFRB that are covered under AIX, and there are also the other denominations are already covered by the DOTR fuel subsidy. Tumong niini nga matabangan ang driver sa ilang panginahanglan tungod sa padayon nga krisis sa petrolyo nga resulta sa tensyon sa Middle East. Posible nga madugangan pa ang numero sa makadawat og ayuda sanglit padayon ng ilang validation sa listahan sa mga driver. Gipasabot sa LTFRB 11 ang pagpatuman sa managlahing mga rate sa cash assistance aron masiguro nga equitable distribution kung patas ang pagbahin sa pondo sa gobyerno alang sa transport sector. Sumala sa ahensya nga ang mga operator sa jeep nga wala na apil sa AX makadawat og 5,000 pesos matag unit, samtang ang mga driver nga nakadawat na og 5,000 pesos gikan sa DSWD makadawat na lang og 1,500 pesos nga fuel subsidy. Kini nga mga denominations is different rates when we talk about ayuda. Because the PUJ drivers are already covered by AIX, they will be receiving a lesser amount, no, to have an equitable distribution of the funds of the government. Kini kabahin sa pagpaningkamot sa Department of Transportation ug DSWD nga matunulan ang lehitimong benepisyaryo. Apil ang mga driver sa Modernized Public Utility Jeepneys, Transport Network Vehicle Service kun TNVS, taxi ug public utility buses ubos ilang tagsa-tagsa ka mga rate. Required na din nato ang mga drivers na nasa sila e-wallets or bank accounts so that we will directly deposit the assistance to their accounts. Maunang medyo lisod ang pag-come up sa numbers sa LTFRB due to the fact that ang amuang data utog na its operators. But because of the situation right now, we are required to get the names and a lot of specifics sa mga drivers na wala ni na anak. Alang sa mga driver sa TNVS, kinahanglan nga mag-submit og listahan sa ilang mga miyembro direkta sa central office aron maproseso ang ilang financial assistance. Nagtinabangay na ang mga ahensya sa gobyerno aron maapod-apuran gyud og ayuda ang mga driver ug operator nga apektado sa krisis. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.